Ay gabi Mr. Magwayen. Ang gabi po sir, may gabi sa tanan nga nananaw sa mga basya nako diha, may gabi. Sige. May gabi nimo din ha. Sige. Sige. So ang ato ang topic karon kanang inyong pastoy nga tawag ining gikan kang Ellen G. White, puro story lang ang ginaistorya. So gusto nako karon maglatag kag ebidensya nga dili na istorya ng gistorya sa inyong pastoy. Sige. Ang kanang ilang istorya dili gyud na history. Story gid ay. Unang salbo pa lang gani ni Uyon ka na nga istorya lang ginasulti sa mga pastoy. O sa mga istoryahan na to dire. Wala pa man. Okay na. Wala pa man kakadungog. Sige, kadungog nako. Nakadungog nako naingon ka nga kanang istorya sa inyong pastoy mga story na. Dili mao. Taraw nga magpaminaw. Bawi na pod. Sige daw. Ebidensya ha? Sige, ebidensya. O sa ebidensya. Balikaw nako. Ang kanang gipanulti nila dili na story. Dili na story. Sa Biblia. Nasa Biblia na. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga si Ellen G. White himong propeta? Basaha dia sa Binuhatan 2:17. Naas Ellen G. White diha? Naas si Ellen G. White diha? Lagi ba? Naa ba si Ellen G. White diha sa Binuhatan o Buhat 2:17? Pero nakasabot ka sa Binuhatan 2:17. Ayaw kay opinion nimo nay. Ayaw. Dili ko modawat og opinion. Ayaw kung tawag ka ng sulti ng opinion ninyo. May mabasa ba sa Buhat 2:17 Ellen G. White? Basaha sa. Di ba? May mabasa ba wala? Before nako basahon, may mabasa ba wala? Ellen G. White. Kanang kung walay mabasa nga Ellen G. White, admitahon namong iya kasyawa? Dili ko. Sa tarong nga, sa dili ko, dili ebidensya. Ay, simple lang akong pangutanan nimo eh. Simple lang eh. Imong ipaparog karon nga sumala ninyo dili story ng inyong gipang istorya sa inyong mga pastoy. So kaya ako pangutana unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga si Ellen G. White propeta. Ingon ka Buhat 2:17. So na ang pangalang Ellen G. White diha? Basaha. Naawala. Basaha og nakay. Dito bagasa ko. Bagasa ko. So kung wala ko'y mabasa nga tawag ining pangalan ni Ellen G. White na so admitahon mong iya kasyawa? Basaha sa og sabta. Ayaw sa. Nako gibitbit nga Biblia, gusto lang nako nga iklaro. Ako ang tawag anang iklaro nimo. Kung walay mabasa din nga Ellen G. White, admitahon nimong iya kasyawa? Dili, kamo mo iyawa. Dili mo kus mabasa ebidensya ba? Ang ato ang istoryahan din about ebidensya. Gihatag nimo ang Buhat kapitulo 2 verse 17 paghatag og prueba si Ellen G. White na. So karon ako pangutana kasi di mamutuo kung di mabasa, di ba? So, ang ako pangutana ron, may mabasa ba sa Buhat 2:17 Ellen G. White? Basaha. Lagi. Suguon pa jud ko nimo. Ay asa suguon pa ko nimo. Ayo. Ako si clarify, sugod na gani ko nimo. Ako kasi i-clarify. May mabasa ba sa 2:17 Buhat nga tawag si Ellen G. White gisugo nga propeta? Basaha usa. Lagi di ayaw unya na ko nabasahon. Tubagas ako. Mabasa ba sa Buhat 2:17 si Ellen G. White gisugo sa Dios mayong propeta? Wala. Wala. Why basihan ini? So di mo magamit ang Buhat 2:17 para kay Ellen G. White. Tagaay kog sita sa Biblia. Kapitulo ug bersikulo nga si Ellen G. White gihimong propeta. Wa man kay mabasa di ay unsa man tawo ni. Tagaan na pud ko ninyong opinion. Ako yung mangutana nimo. Dili na opinion. Ang atong topic karon manggod, pastoy nga gikan sa 16th century hangtod karon hilig og story. Ikaw misulod na kani kontra man kaana, so buot ipasabot ikay mo provide og ebidensya. So karon ebidensya ang ato ang ipangitaon nimo ron. So tagay ebidensya nga si Ellen G. White propeta. Basaha sa diha. Di na lagi nimo magamit ang Buhat 17. Kinuha kay mabasa letra por letra eh.
Di ba pagtuo ninyo kapag dili mabasa, dili tinuod? Paminaw. Inyuhan ang pagtuo eh. Ako na lang ipit. Ikaw rin sig tawag anang sige tubag og butang nga nabitay ka na. Ganira ka nabitay. Ayaw nang ipahid sa kuan ng imo ang napahamtangan karon. Kini karon ang akong gipangita ebidensya. Ayaw ko tagaian ng inyong opinion. Gamiton ninyong setas. Karon ang tawag ining pangutanan nimo unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga si Ellen G. White, mabasa na to ha, nga si Ellen G. White gisugo sa Dios nga mahimong propeta. Basaha. Ayaw ano tawag ka? Ikaw nag-ingon nga way mabasa, di ba? Ikaw nag-ingon nga wa may mabasang Ellen G. White din, pabasahon ko nimo. Binuang man na ay. No. Binuang man na. Kaya yaga man na. Himuon man ko nimong bata diri. Isud man ko nimo sa mong bulsa. Ako na po yung mangutana, walay mabasa. So way mabasa. So bot ipasabot, tama lagi ako ang barugan nga kanang inyong mga pastoy istorya na lagi. Kayo may mabasa? Ako na po yung mangutana. Ang kunasa, before ka tawagin ng mangutana. Ang kunasa, so admitahon nimo karon na tinuod ang akong ang gibarugan na kanang inyong mga pastoy puro lang story. Wala sa tawag ini kasaysayan. Dili ko mo admit. Di kanang ebidensya una. Karon, balik ta sa atong tawag anang isyu. Mabalik ta sa isyu. Kay sugot sige magtawag ining pagchismis. Kanang di chismis ba? Okay. Tagad og ebidensya nga si Ellen G. White lagi tawag anang gisugo sa Dios nga propeta. Binuhatan 2:17. Imo ganina way mabasa din karon na pud imuhan na pong ikot. Ay pangalan man imo gigamitan mo filosofiya. Kinsa man pinag-ingon nimo nga apil sa Ellen G. White? Filosofiya man ang imo. Lagi ba? Kinsa pinag-ingon nimo nga sa buhat 2:17 apil si Ellen G. White? Apil sa basaha sa. Sa ayaw ba? Kinsay nag-ingon nimo nga sa buhat 2:17 apil si Ellen G. White? Sa akong nabasa Sa akong nabasa. Ingon ka way mabasa pagka sa akong nabasa. Unsa man taong ka? Wala mabasa Ellen G. White. Pero wala mabasa ang Ellen G. White. Kinsa man nag-ingon nimo? Kinsa man nag-ingon nimo nga sa buhat 2:17 apil si Ellen G. White? Ako sa akong nabasa. Kinsa man kang akong tuuhan? Unsa may imong kredibilidad nga tuuhan ta ka? Biblia man ang akong gibasa. Sa lagi bisa pa lagi nagbasa lagi ka lagi. Wala kay credibility nga maghatag sa kuwag final interpretation. Unsa nga klase nga tools interpretation gigamit nimo kay para mahimong tama imong interpretation? Wala pod kay katungod. Ayaw lagi ba? Himuon na pud ko nimong kuan ba? Himuon na pud ko nimong isud na pud ko nimo simong bulsa ba? Di ba Bible alone lang mo? Ano magsalig man kasi imong sa imong kaugalingong panabot. So di na mo Bible alone. Bible alone man eh. Ayaw sabot basahin lang ta. Basahin lang ta sa buhat 2:17. Ingon man ka nga walay mabasa diha nga Ellen G. White. Kinsa sulti nimo nga si Ellen G. White na? Di basaha og sabta. Mauro na. Ayaw di sabta, dili sabta. Opinion na pud na nimo. Dili opinion na. Biblia, opinion. Alagi, ingon lagi ka nga wala si Ellen G. White diha. Ingon ka nga diri na opinion nya sabta. Unsa man kasi pagsabot atong sundon? Unsa nga klase nga tools of interpretation atong gamit ng para dili ta mamahimong ato ang tawag ining ato ang kaugalingong panabot ra? Sa tanang CFD ikaw ray gagamit-gamit anang filosofiya. Argumentum ad hominem. Wa na may lusot. Wa na may lusot. Basta kung dito sa ubang mga depensor makagara-gara ka diri sa di ka kagara-gara eh. Di ka kagara-gara sa kuha diri. Di ka kagara-gara. Unsa nga klase nga tools of interpretation ang imong gigamit? Paminaw. Unsang klase nga tools of interpretation imong gigamit nga makaingon ka nga si Ellen G. White nang apil si Ellen G. White din na sa buhat kapitulo 2 verse 17. Kana imong tactic irrelevant. Ayaw lagi. Wa ni pulos.